Mga naapektuhan sa clearing operation sa CICC compound sa Mandaue, subling nagprotesta. Apan matud sa tagduma sa housing office sa Dakbayan, ang mga renters dili kwalipikado nga makabalhin sa relocation site gawa sa mga house and lot owners. Ang Public Employment Services Office Conpeso anda moabag sa mga apektado. Gihisgutan ni Presidente Rodrigo Duterte uban sa mga mayor o sa mga gobernador ang suliran sa gidiling drogas. Hinuon, wala na matuki ang sa Talisay City matud ni Mayor Samsam Gulyas. Masaligon ang mayor nga dako na kaayo ang kalainan sa barangay Tangke karon kung itandi sa miaging tuig. Kampanya kontra insurhensiya natuki sa pagbisita sa bagong milingkod nga hepe sa Directorate for Integrated Police Operations na si Police Brigadier General Israel Dixon. Hiklaro noon sa mga opisyales sa MCPO walay presensya ni ini sa Dakbayan apan posible ang white area kung diin nahitabo ang recruitment.